Tag adlaw karon sa Domingo, nagsimba na ba ka? Basig nakalimot kag simba sa Ginoo, siya ra ba tag-iya sa mga panalangin nga atong nadawat. Number 1 sa atong kinabuhi, sa ini na adlaw, pagpahiluna sa tanan sa atong pamilya. Mayong lawas, kay musog-kusog sa lawas. Tanan guys, gikan sa Ginoo. Ayaw kalimot sa paghatag og higayon sa pagsimba sa Ginoo sa usa ka semana kausara, no? So, mao na guys, bisag unsa ta ka busy, gahin gyud tag adlaw para pagsimba sa Ginoo. Oro guys, may buntag, may adlaw, may pagtan-aw diha, ang grasya ug kalinaw mana kanunay sa imong panimalay, opisina, bisag asa ka man sa abroad o sa Pilipinas, bisag asa ka man karon nga gibutang sa Ginoo na siya purpose nimo guys. Palihog ko guys, pa comment and share o follow na rin para mga kong tabang sa inyo guys. Tabangay ko sa akong account nga magmadaugon ta guys sa kini nga mga mensahe para sa Ginoo ni guys, dili alang sa tao. Ato ni imuhon para pag-share sa kaayuhan ug unsa ka maayo ang Ginoo sa atong matag usa ka namuhi. Orag, maayong buntag, maayong pagtan-aw, daghang salamat ang grasya mo panalangin kanunay kaninyo. Amen.